ibabaw, dire kuyog taglakaw bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw minsahe nako pang tukaw sa kung pagkabanhaw. Sige dalhon di ka sa ibabaw, dire kuyog taglakaw bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw kung pagkapiang naning kamot sa paglakaw. Basin mo abot ang adlaw na maigo sa silaw. Gigapos ang kamot sa kasakit o pag-antos. Pero sa biyahe ni Abante aron ko makalapos kining akong abilidad. Daghanag nakabalo pero ang sa realidad dili na sila makamao. Gitanong nako sa una karon sugod nagpamunga og akuan ng pupuon ng hinog nga mga bunga. Sa akong pagtabok sa baha nga mga sapa sa akong paglangoy. Dakong kahoy ang nibangga hangtod ako naanod sa dagkong mga balod. Akong luha nagtubod dili na nako masalod. Paghunong sa ulan nagpabiling na ay sakit og pagsubang sa adlaw nagbulad sa init. Sundi ang akong tunog ug ang akong mga lakang sa kadaangang nako nga gipangtikang. Sundi ang akong tunog ug ang akong mga lakang sa kadaangang nako nga gipangtikang. Sundi ang akong tunog. Steady lang Madria. Yeah bro. Pero punto encuentro rap battle sa bukid. Ikatulong battle bay. Ikan sa tournament. Katulong niya. Okay. Katulong battle ikan sa tournament pagkabanaw event. Salamat sa mga major sponsor, Kalina Local Brand, Kogi Gama, Spinwise Clothing, Gobernador Onel Roque, Dong RG Pipito, Katarata Family, Isoy Art, Attorney Willan Kalag, Kagawad Alan Naparan, Kagawad Mark Anthony Pugoy, Kogi Gama, BB Extra Record, P Omega Sigma, SLTE, Pangantokan, Support Local Talent Association, Inarjol Ice Cream, Premnabi TV, Pitik ni Bulldog, ato ang kan videographer karon subscribe niyo na. Tira punto, subscribe niyo sa YouTube ug sa sa Facebook search niyo i-follow din niyo. Okay, ikan sa konto. Pangantukan para kay Ambo Madapaka. Madapaka yan pangantukan shout out kay Mama Bigil. Ora. Ikan sa Kawala, ikan Valencia, Mr. Clever. Happy for 20 tanan. Kuanday, shout out sa SLDG Bukidnon ug shout out sa tanan ginauban nga taga Valencia ug taga Malaybalay ug taga Cagayan. Respeto sa inyo bay. Salamat. Okay, isa yung pila sa inyo maguna. Ikaw maguna. Pili nito. Okay. Wala pa kwento mo. Pili niya ang buong patay ang dula. Gibili niya ka mauna si Cleaver. Okay, tira punto encuentro ay tournament. Gismail ang champion. 6 months sa VIP contract sa Kalinaw Local Brand PH. Unaran, gikan ka Mr. Cleaver. Ay si pa ako tubig. Sorry. Magka. Tol Paradox unsaw ni. Pangan sa kong kontra ambo, pero sa ako ambot. Dapat pa madapakalit si Pastilan Isus. Log ni Klapad Emperador sa imo nako ibang lambos. Kabalo ka giginahan ra ko duha kay bracket ni atos. Sa imo na dito bay. Di na ta maglangan. Gusto ko makadungog sa imong yawa. Katong pinakagusgan. Pero joke ra. Kay basin mag-joke ta, bantog lang niingon to si Marley nga magkalat kinaday pa hipos nga basura. Kailangan ba kang pansinon? Basin sa ako ka mag-ugtas, makaingon magid kag undang. Makaingon magid kag undang kay dugay rati kang gihapan. Init ka na bara. Init ka na bara kay dugay ra nako ning gitak-ang. Init ka na bara kay dugay ra nako ning gitak-ang. Di gid ka lungan anto di mong karir, di mo lugdang. Di mo lugdang tol. Tol daw tol kasakit daw ata. Kanung sa ako ka nakigbangi. Di ka matawag nga hasi kay wa pa ko nakita ni mong agi ay pagbinilinggahi kay pa ko ay pagbinilinggahi kay body bag ka permi kay si Pacquiao mangani ni idol kay nasim namid kay visit mo gunay mo nga ambo kalami hiktag lambo. Sa battle rap di na madag ampo. Sa battle rap di na madag ampo. Di nagid ka mo lambo. Di nagid ka mo lambo. Pag musugod ni sukol sa angkol, buang wala pandol. Pag gumanan ng bato,
Oy, nanonood mo ka Dexter. Bagong sugod, nisugod las angkol, buo ang mga napandol. Pag umana ng batol, ngitanig si Milina bay, para pang hampol. At last, hoy, tama! Time! Okay, kanang karon para kay amo na baka. Ginahan siya dula kay bracket silang atos. Kumakulatan ako ni kanang dugo sa munang gid maputos. Kay sultian ta kadaan migo. Masulub ang resulta ang pagdayon yung ay masulub ang pagdayon ay sultian ta kadaan migo masulub ang resulta ang pagdayon nimo sa pangantukan. Kaya karong gabi una di mapintay mong nangatan naguna-huna po ng takadaan niya kamuatang umuharang matubang sa kamatayan game. Game. Yan yung mga postura kung tarong bato ni skutan murag wala. Naata diri bayron may pakita tong gama o makita unsay gama anay mong gama diri sa pangantukan wa kay luna busa ayaw taka tarunga og gara imong suwa tarunga og luwa o sa duwa di ko hilig mamuna pero yawa bilib ko nimo bay ang word niya binigay nahimo nimong binadigay. Check ninyo, pagsumpaki lang dungbars ingon pa na siya. Sisiw papel kaayo. Nisukol makastaas na og tahod. Nisukol makastaas na og tahod. Taas na og tahod pero way klaro malubok karon diri niya sa kuha gisampok maghagok inyong manok kay kalapalo maliog. Okay, freestyle mong gusto. Takol flip sa imuha. Man si Chanex. Bro, ali bro. Alisa. Tora. Kane. Chanex, kane. Sanak. Di mo palabi pa doon na basta mo kalit og pamaak. Wala. Kung si Spacer daw ang stoner, dinis pangantukan. Ang aning mga itsura sa troublemaker. Bong, sa sunod kung mukuha ka og mga alin produkto sir, ayaw ni kay daghan na to diri tracker. Og imuha. Okay, kadang round kay Mr. Clever. Game. Aba bro dia kay pati kay siyang bana to. Gabi ka batik tingog. Ba ka na ubog? Gabi ka masampul ba? Gabi nga yusa. Nay bata, sigang mata. Perte bang pulaha? Puyundo. Taas ka og tahod. Diri daw na sa ako yung labok. Kaya atong tilawan. Kung gahi makagumok. Kumplito na ning bukog. Grabe wa. Didayo ko diri bay. Para na ako mapakita nga maayo. Pero ikaw ragi tapat nako, grabe gid kabugo. Dili ko. Wala ko nagingon nga. Wala ko nagandam. Wala ko nagandam. Giandaman di ka bay bisag unsa pa ka kabata. Imong liog grabing taasa, imong hawak perting mubuha. Imong dalunggan hastang dakuha, imong ilong hastang luspara. Imong yawit nang uga na. Unsa na siya po mariwana. Pagsiuray, dalay dad mo. Wala na mata mo. Akin na lisensya mo. Ikaw tripping kag inter battle rap ka naman. Kay uso sa flip top. Or na lang gid diri sa pangantukan na atong busing diri. Ang hip hop bay kailangan istadiyan, kailangan tutukan nimo. Aya ka mo inter ayo basta-basta sulod diri. Kung imong kuan sa imong mamad ako kay intel. At last, hoy, tama. Time. Ikadawang round para kay Ambo. Diba, hindi na nang hanggat ka og freestyle nga sayaw. Alibe. Pakita ko, pakita yung bataw. Ngayon sa minaa di ane. Yung mga bara nga putol-putol o grabe ang repetition. Migo, kung mong split gali kay palabi og dikit, maigo ka niya kung wala ang lagom sa munang gid mo pilit. Ha? Mura magkag na one. Mura gitasi. Sir, rugma na ako ng istoryan, kubog pa ni. Kung masumbagan ko na, tulog yun ni.
Oh, namuha na po. Round 3 para kay Mr. Clever. Round 3, sabay-sabay. Round 3 na. Iganahan ko kay Murag Tada ba? Napay hodo. Ito ma. Sawa ng dalunggana ambo. Pagtigi ko katawa na. Di ilo ko na malimtan bay. Kamuan ni kog pangantukan yung pangalan akong mahinumduman. Yatay mo na yung mga ambo, madapa ka. Kalami, lumsan o kantipara. Kamalo ka, mo sa kantipara? Kamalo ka, bilaydad ni mo. Bilaydad ni mo. Nanambal na ka. Unta nga tambal ni mo tumal? Paracetamol? Biogesic? Bactidol? Grabe ka visit na yung mga ano eh. Wala ko ganahiya na ba? Unsa naman ay? Diara guyo. Nang sa unggoy. Katong wala pang Homo erectus, Homo genius, Sa genius ay Homo sapien di ay. Grabe. Bisag unsa og hapin og Jimilina nimong naong part. Tigid ni makaya bay. Nasibuy agay dito sa Simyo ay. Ala pahilot ha. Bisan pagtripan ti ka diri o maparitin man o freestyle wala kay kaya bay hinumdumi bago pa kang salang sa battle rap dugay nako best of choker of all time sa Valencia sige ra kog chok sige ra kog galat pero diri sa pangantukan di ko magkalat kay ikaw usa ka burikat. Time para kay round 3 para kay amo pa ka. Tana sa akong edad mga amigo. Alawa balo. Unsa to? Basig ikaw di ako ibagnos. Pataka sa imong kontra. Ipokpok ko ni si mga ubig. Apilo na akong botilya. Steady lang sa dia. Dodong Nixter. Ano siya? Hindi ka ay painom na ko ng Bactidol. Okay, magsama muna sa Lando ako kung naling ang mga kadula. Ay, judges. Judges na to diri. Official na diri. Dali naman to judges diri ha. Dali naman diri daan para sunod-sunod na ta. Yo. Ang boto, first round, second round, 3 rounds. Ang yatang na ko kay Kuya kay Mr. Clever kay solido og mga bara kanang sakto pagkagama bitaw. Then okay gyapon kay Ambo pero kay Mr. Clever. Yo, shout out kay Jumao Rijil sa Uyap. Ang first round ihatag na ko kay Ambo, Madapaka. Kaya marag nakabawi siya gamay. Dayon, akong all 2 rounds and 3 ihatag na ko kay ano, tapos yung kontra. Yeah. Jumao bay round 1 yata no Ambo kita man tanan sa resulta sa round 1 o round 2 3 Clever way. Jumao bay ko tato artist kung gusto mo patato kung saan siya visit siya. Yeah, RJ bay. Boto na ko bay si Mr. Clever. Wala naman. Okay, 5-0 para kay Mr. Clever, advance sa tournament sa second round. Okay, next battle. Samgan na atos